Oh, tara, ready na. Oh, mga kabisaya, mga ripapips. Ga kuan ga lotion ang akong mga kuan, mga kabisaya. Ready na paligo. Unsa na siya? Haplas na siya, unsa nga haplas na? Lana sa lubi, unsa man na? Ani ka na Unsa na siya? Ha? Ipikasin. Unsa na siya? of lotion. Of unsa na panglamok? Pandamay. Oh, mga kabisaya dia. Ko kadagag lamok ito. Oh, palihog kog do. Basi kunuto yung mata. Oh, nagbutang sila mga kabisaya og kuan kadang kana bitaw dipinsa sa asa ni? Dipinsa ba na sa init? Oh. Iyan na kabisi sila mga kuan kabisaya oh. Kanya don't forget to subscribe our channel ha. Pugpong Bisaya mga kuan, ari pa pips. Mga presidente. Oh, Dulber Hill, kauban niyang pamilya, nga bili ka supportive mga ka Bisaya, dos madam oh. Kaway-kaway madam. Ate. Oh, kuyawas mga lawas. Sino mga lawas? Mga drum. Botange. Oh. Maligo na sila ron, mga kabisaya. Ha? O niya karon mga kabisaya, atong atubang si Boy Bangas. Prince Charming sa Hugpong Bisaya. Kasi kasulti nimo diha Boy Bangas. Hello. Shout out sa kabayan mga ko diya sa probinsya sa sa Rizal o sa Visayas. Wala na. Kumusta mo diha? Shout out pala sa akong mga amigo diha sa Monterrey. Mo ba? Apply mo diri sa kay dali ron trabaho diri dakong suhol ba? Oh, pero ang kamot, Manghubag. oh, hari sa Panabo. Bay paket, may men. Shout out sa taga Panabo. Oh. Ami karon diri sa Grand Beach. Anak. Diri sa Canada. Yaw. Mga ligo mi daghan kay mga hindi sila tanawon diri. Ito bubbles. Sining sining. Oh. Iya, tara. Sabi boy. Oh. Shout out. Shout out ato. Lingi, Pandamay. Oh, kana. Lagi mo ligo na mo. Don Julius. Shout out. Kumbal. Pandamay. Sa pag-shout out ko. Ah, kuyaw. Kuyaw kig tato na. Shout out sa mga kuwan, sa mga Ari pa pips. Ano tanong mga kambing ba? fans na ko diya sa Oh, kuyaw na gani kar. Kani gaya ni kumbal. kababayan ako diya sa kuwan, Pilipinas. Da kana. Kumbal. Plus ko sa likod. Bye Bart. Ay, Oh, kuyaw ko sa tunga. magiti diya. Kuyaw. Relax ra ko dire kay. Oh, Tayo magbantay na nilang mga panty. mo ba? Madam. Ah, Shout out. bye. Bye bido. Shout. Tubod. Yun, shout out. Uligo na siya. Subodo ko sa amin. Taga mas kuya. Nagtagos by natnat mo na Haris Carmen. Ano no? Kaway. Hello. Oh, Pagkakarami dia, anong mga katukanto boys? hala. Alak. Amo na dia. Tulay sa Carmen. Ang parker. Mga parker sa Unitap. Mga barker, stop sa muna operasyon kaya Damay. Ibugoy ni mga bisaya. banda sa Carmen ay maintain ha. Knock. Oh, asa naman to? Kuha ni Toyo ka. Agara. Tara. Mga kabisaya, ano? O ni ang Grand Bend Beach, no? Ubay-ubay gini mga pangligo diri kay summer man diri sa Canada karon.
sa kapin oras ng biyahe. Niabot kita diri sa no, sa Grand Bend. Ubay-ubay nang ligo mga kabisaya no. Tara. Ginaw. Daga nang ligo. Tara. Tapos ang sulungon ng mga kabisaya diri. Tago-tago. Tara. Wala sila. Lima mo gihian nga na may Standby kabisaya, standby. Mga kabisaya no, nanata diri sa Grand Bend karon no. Iya tawag ini. Kanang ubay ginang ligo pero mga panahon na. Ligo? Ana gido. Wala, karon taon. Ngani kagwapo ang kalanawon diri sa Grand Bend Beach manara Bisaya, kabutser no. Yang kini ako mga kauban, tanan mi mga butser diri sa Canada, unya matag adlaw Sabado, ngita kami laaganan, pamagi kadlags-gilags po. Kuman ali makaadlaw at tinbatihay sa planta mga inubugay baboy mga Bisaya. Kaping. You know. Karon mga kabisaya no. Atong inabion ni kadali si among presidente sa Hugpong Bisaya, Lol Berhel Casamayor. Oy, president. Kumusta ligo-ligo dia? Diyan lang saka. Shout out sa taga Jinsan. Oy, shout out kaya. Shout out sa akong mga kababayan. Jinsan. Jinsan di Pawa. Oo, Manito ba? Kanya nami video na i-upload sa YouTube. Pag-like lang no, subscribe, ay lang po kalimut share. Kana sa Hugpong Bisaya channel. Sa Hugpong Bisaya, diri sa Ontario. Unya, President, salamat kay sa higayon na inisyatibo gida nga makabisita ta diri napita. Ay, para na sa tanan. Payon ni sa mga Kaning Bisaya. palma kaning kasi Mayo. Ta na to. Dito ta. Kana. Unya paganahan ng mga Bisaya. Kasi para nawala. Nawala yung mga para? Nawala. Bay, interview. Ada si Kano. Bay Bidu. Sabi boy. Shout out San Miguel. Bay. Mo ba? Unsa man nakita nimo diha? Usay na diha? Nay kagang unsa man diha? O nay unsa man na diha nay kanang nay gukoy. Tuyong ba lang tuyong? Tuyong. Mo ba? Unsa nga tuyong? Karoon ang tuyong na imong ginasulti ha? Damay ka. Ay, gon. Pero unsa man na? Kaisa na ko may tanawagan ni. Unsa to mga? Kaisa na. Pakaisa nimo. Asabe ato tanawon. Mga igagaw nimo. Mga puti man na sila. Ikaw. Pag sure dia, pandamay ni Chabi Boy. Ligo sila mga kabisaya. Nawala. Kani, nat. Maligo pa rin siya. Ay, maligo ko karon. Ligo na. Karon sa taon lang. Karon sa taon? Visit ko sa. Mau ba? Pag sure dia. Natanawa na binidjuhan na tani pandamay ini. Mga kabisaya, mga kabutser. O kayo mo kalimot in taon o kuan kanibang like o subscribe sa atong Hugpong Bisaya YouTube channel. Para madungagan tong 40 na mga subscribers. Pandamay. Dira. Uy, tanaw to kadali. Uy. Naganas sa mga baligya mga kabisaya oh. Oh, mga kalo. Oh my. Kuya oh. Kuya mga kabisaya. Ang mga kalo oh. Pila. Tul.
Ha? Boy Bangas. Boy Bangas. Ha? Oh, sa may kasulti sa atong lakaw ron be. Great. Once in a lifetime. Ay paduol nagpalayo man gid, paduol po ka pandamay ning. It is very great today because this is a once in a lifetime experience. English to ha. Very glad that we are meet each other right now. So very glad for that. Okay. Thank you very much for all the things that we have taken right now today. Okay. So much. Your message to all your friends there in the back in the Philippines. All our co-workers in the Conestoga right now. Our co-workers in every apartment. Have a good day for all of you. Right? Good Thank night. you. And ask them to subscribe to our channel. Just always subscribe and then click the button bell if you see at the right side. Katong And then- Baktinganan. Yes. So that you will be followed all the events that we are happen every day. Or every weekend that we are going through. So, for example, going to the beaches and then, or whatever The park, place the we have to go to. Right. Just follow. Always follow the Kung Bisaya. That's all. Yes. You're the man. Okay. Signing off. Nawara. Damay ni mga Bisaya. Tapos Boy Bangas. Kuyawan ni tawahan na lamia gid oh. Kuyaw ni siya. Nana, wa na. Karga ni mga gamit sa kanan mga Bisaya no. Kay muli na mi. Salamat kay sa inyong tanan ha. Nya tawag kani. Sa kanan ni President Berhel, sa kanan ni Bay Julius, sa kanan ni Bay Bido. Salamat kay Bay. Salamat tayo. Bay Bart ay. So. Kuyaw mo eh. Paliw-layo ni Bay Bart. Sa Bugditan. Salamat kayo mga Bisaya.